katangan. Yan usab kita magapaminaw sa pulong sa Dios. Praise God, hallelujah. Ug sa walay paglangan, ginanyo kamo tanan sa pagpanindog. Kana kamoy balang kasulatan. Atong tagabuksan diri sa Joshua 24:15. Joshua 24:15, it is a common verse nga nagaingon, ug kung daw-dautan kaninyo ang pag-alagad kang Jehova, magpili kamo ni ining adlaw kung kinsang inyong alagaron, kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unahan subak, kung ang mga Dios ba nga amorihan sa mga amorihanon, kang kinsang yuta inyong gipuy-an, apan alang kanako ug sa akong balay kami mag-aalagad kang Jehovah. Wow. Praise God. Kung sa English no, mabasa nato kana, but as for me and my house, we will serve the Lord. Wow. Praise God. Mag-aampo kita dalay ko ug mahigmaw na mga Dios. Salamat o God sa imong pagkamayo. Bisan pa Lord sa kahiginan ni imong gihatag kanamo. Nakarutak na Lord God amon o sa madungog ang imong mga pulong. Parahin ka Lord God, mag-bless sa imong alagad o Lord God. Mag-anoint ka o Lord Jesus. Kung wala ka Lord, wala ko sarang mahimo sa ko galingon. Apan ikaw ang Dios, gamahanan nga Dios. Praise God, makahimo sa tanan. Dugimaya Lord God, ang ginabalik di alaman kanimo in Jesus name. Amen. Praise God, magapanglingkod ang tanan. Pagkadalong kamo sa topic nga nagaingon, ako gapon di ko address atong verse, we will serve the Lord. Praise God, hallelujah, glory to God. Daghan nga mga Kristohanan nagatuo sa Dios apan wala nagaalagad. Amen? No, daghan kaayo ba nga nagatuo sila nga ay Dios, nagatuo sila nga na ay Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta, pero wala sila nagaalagad sa Dios nga ilang nailham. Amen? Hallelujah. Kung atong pagkatanawon sa meaning aning ginatawag nga serve or pag-alagad is to be a servant. Di kinahanglan mahimutang servant, alagad diya sa atong buhi nga Dios. Ya kung sa military service pa o sa gingon, obey first before you complain. No nga, di kinahanglan nga mo tuman ka bago ka mo bagulpol, bago ka mo reklamo. Praise God, nga na pununta atong pag-alagad diya sa atong buhi nga Dios. No na yung mga panahon nga naigalisdanan sa panahon sa atong pag-alagad. Pero kinahanglan niya tuman lang ta sa gihapon. Amen? Kaya nga naman, ang kabubuton sa Dios mo ang pagsalig lamang o pag-alagad diha kaniya. Praise God, hallelujah. Kay lahi ning nagatuot kaysa pag-alagad. Kaya kung alagad, na kay himuon. Pero kung nagatuo lang ka, igura ka sa igura ka nga nakabalo, nga naay Dios. Pero kung once nag-aalagad ka diya sa Dios na akay ginahimo. Amen? Hallelujah, glory to God. Ang uban, ginatawag lang nga attenders or tig-attend lang ba sa simba. Muray trabaho. Glory to God. Tigpungko, pauli o pamati. Or lingkod, paminaw or pauli ra yung trabaho. Mura ng trabaho sa nagatuura diya sa itong buhi nga Dios. Pero lahi ta, amen? Nagaserve ta diya sa itong buhi nga Dios. Di lang taman nga nagatuo ta nga na Dios, kundi nagasimba ta, nagaalagad ta diya kaniya. Praise God, hallelujah. They are not involved. They have no ministry. No mauna mga tao nga nagatuo lang nga na ay Dios. Kontento na lang sila nga ingana ang ilang kahimtang. Nga na lang, kada Domingo simba, kay nagatuo sila nga ay Dios nga ilang simba anak. Pag human, uli ra pod, anak, mamurag wala rin nahitabo. Glory to God. Pero dili gusto ang Dios kung ingana ang atong pagkahimuon. Amen? Glory to God. Dili ka na mo ang gusto sa atong buhi nga Dios para sa ato. Gusto Dios nga mualagad ta diha kaniya. Amen? Kinahanglan niya karon, praise God, hallelujah, kinahanglan niya kung ang imong mindset aron lamang sa pagpaminaw, mulingkod ra ka, maminaw unya mo pauli, usbo nato na karon. Amen? Kay dili mao ka na ang gusto sa atong buhi nga Dios. Kay kung ang gusto sa Dios nga mahimo naatay pagahimuon, praise God, hallelujah. O karon unsaon man nato, praise God, or unsa man ang tinuod nga pag-alagad diha sa atong buhi nga Dios. Glory to God. Number one, gikinahanglan nga naatay pagsakripisyo. Amen? Mabasa nato kana sa Romans
12:1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Ikinahanglan nga natay mga pagsakripisyo. Amen? Na yung mga panahon nga, yung mga bulaton sa church, ikinahanglan nga may butang involved ni anang mga butanga. Na kung ay mga meetings, dili ta muli na ko, kay wala, kung mura kagway labot ba? Na ikinahanglan nga, mahimutang involved sa tanang mga buluhaton ni ining iglesia. Amen? Kung tinuod yun, ginaga-serve ta diha sa atong buhi nga Dios. Glory to God, hallelujah. Si Jesus, mahimo niya ang pagsakripisyo sa iyang kaugalingon. Amen? In order to save us. No, kung una-una nato nga, ang Dios nato, grabing pagsakripisyo, aron lamang nga maluwas ta. No, kita pakaha nga sa gamay nga panahon, sa gamay nga oras, no, kisa, na yung mga patawag, murag wala lang sa atua, amen? Pero kung tinuod yung nag-serve ta sa Dios, nga atong nailhan, nga atong gituhan, tagaan nato ka nagdako nga pagtagad. Amen? Hallelujah, glory to God. Kaya naman, nahimo ka ng kabahin sa atong pag-alagad sa Dios. Nahimo ka ng kabahin. Praise God, kung tinuod yun nga nagatuo ka sa Dios nga atong gituuhan. Glory to God, hallelujah. Ang iyang dugo, nahimong ransom money nato. Tapos rin mo yung naglukat. Gibayad. Aron lamang nga lukaton kita. Praise God, hallelujah, alang sa atong kaluwasan. Kita, we can follow Christ without sacrifice. No, di ka mga nagasunod ko sa Dios. No, nag-aalagad ko sa Dios kung wala tayong mga pagsakripisyo. Hallelujah, basa nato ka na sa Luke 9:23. Og siya maingon sa tanan, kung adunay buot musunod ka nako, kinahanglan magdubili siya sa iyang kaugalingon og magpas-an sa iyang cross matag adlaw og magasunod ka nako. No, daghantag mga kabugat sa atong mga kinabuhi. Praise God, hallelujah, na atay mga kinahanglan, na atay mga problema, pagsulay sa matag adlaw-adlaw. Gikinahanglan, pwede ba nga na panahon nga kinahanglan ta sa buluhaton sa Dios, pwede ba nga ato sa nang sagdan or ato sa nang kumbaga pasano na lang po nato dano nato sa pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. No, di nato himong rason nga mao to mahimong kabugat nato ba nga di ta makaadto sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah, glory to God. Naman nahimo na kanang kabahin tanan. No, di normal man mahimong na mga problema pagsulay mo bitaw kis adi ta makaadto sa simbahan. Kay natay mga rason nga kanang nay kalisod, nay problema, nay kaluyahon nagaabot. Pero kabalo ba mga kana siya, normal kana siya nga mga pagbati. Normal kana siya nga mga butang nga nagahitabo sa atong kinabuhi. Ang importante lamang nga naama na mga butang nga ayaw jud undang sa pag-serve diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God. Ano man, di ba once nga na undangan nimo bisag isa lang ka Domingo, luya ga maluy masamot kag galuya. Luya may tanang nakasimba ta karon no. Ya pila ka days nga naata sa atong trabaho, sa atong balay, daghang mga tentasyon sa palibot, maluya magayta ana samot agdi pagita mo simba pagkasunod Domingo. Praise God, naman ang mga butanga. Ang importante padayon gyud ta sa pag-serve diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God. There's a price to pay if we want to serve God. No, kaya nga atong pag-alagad sa Dios dili kini mahimong sayon. No, dili kini ingon nga kanang sayon-sayon ra. Kung inaay mga pagsakripisyo, we have to sacrifice our time, our money, and even ang ato ang kinabuhi. Atong isakripisyo para lamang sa pag-serve diha sa atong buhi nga Dios. Pero og atong masabtan ang pag-alagad sa Dios, sayon ra kay kang anuman, kanang ato ang time, kanang money, ug ang kinabuhi nagikan kana sa atong buhi nga Dios. Amen? No, dili tayo nga, ay kas nagsayon ako sa akong time, hinumdumi asa gikan ng imong time. Amen. Yung talagsayang ko sa akong financial sa pag-support, hinumdumi kinsay naghatag nimo kusog aron makakwarta ka. Glory to God. Yung ka nga nagsayang lang ko sa akong kinabuhi, wala may pulos, hinumdumi kinsay naghatag natog kinabuhi. Glory to God. Hallelujah mo na nga. Kung ang atong pag-alagad sa Dios ato lang gyud masabtan, dili kini unta mahimong kabugat para kanato. Kundi mahimo kining sayon. Praise God, hallelujah, kay nga naman, ang atong gialagad, amoy tag-iya sa tanan. Hallelujah, glory to God. Amoy tag-iya sa ato ang panahon,
Tag-iya sa ato ang kwarta, ug tag-iya sa ato ang kinabuhi. Amen? Hallelujah. Glory to God. Muna nga kinahanglan atong alagaran ang tag-iya ni ining tanan. Glory to God. Hallelujah. Di tangay magsayang. No, isa magud makalimot tayo ang Dios di ay mo'y tag-iya sa tanan. Muna nga, mas unahon na to ang mga butang ni ining kalibutan kaysa tag-iya sa kalibutan. Glory to God. Hallelujah. Ikaduha, praise God, enthusiasm. It is a fervent feeling. Nga kung sabihin ka ng matinud-anon ba? May mong magmatinud-anon ta sa pag-serve diya sa atong buhi nga Dios. Praise God. To be enthusiastic, therefore, is to be in God. Praise God. And to be in God means to have fire. Naay kadasig. Praise God na kung nakakatinuod yung nag-serve diya sa atong buhi nga Dios, dapat naatay kadasig. Amen? Na may mga kaluyahon nga maabot. Di ba may kantang ayaw pagluya-luya? Pero nga nung may kantang ayaw pagluya-luya, kay naagay kaluyahon nga nag-aabot sa atong kinabuhi. Muna'y nagadasig ka nato sa kanunay. Amen? Hallelujah. Napay kanta nga. Gingon nga, I'm alive, alert, awake, enthusiastic. Di kinalan niya, alive ta, alert pagyud, awake pagyud. Amen? Hallelujah. Sa pag-alaga diya sa atong buhi nga Dios. Ikinangan imutang buhi, abtik, ug madasigon, pag-abot, praise God sa pag-alaga diya sa atong buhi nga Dios. Amen? Kay dili gusto ang Dios nga mahimutang anemic. Usa nang tawag anemic? Di ba anemic ka luya? Wa tay dugo. No kay ang dugo man gud may maghatag ka natog kalagsik. Munay kinahanglan niya mahimutang magmadasigon diya sa pangalagad sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. No dita mo sugot nga mahimutang magmaluyahon sa kanunay. No wala ko lang ingon nga dili ta angay maluya ko dili ta mo sugot nga dili ta kanunay magmahimong magmaluyahon. Ang kaluyahon mulabay lamang kana. Amen? Hallelujah. Importante may mutang magmadasigon kanunay sa magpangalagad sa atong buhi nga Dios. Glory to God. Hallelujah. He wants us to read hot or on fire for Jesus. Diba? Gusto kitang magkaunta, gusto ko ng halang yun. Unsa man na mga pagkaon gusto na ay hot sauce kanang init gid ba? Di ba lami kay kaon pag naay halang? Kaya naman dasik imong kaon, lami ikaon. Ingana pod kung mainiton ta sa pagpangalaga diya sa tong buhi nga Dios. Praise God, dasik ang ato ang pagpangalagad sa Dios. Hallelujah. Abtik ta dali ta kabot sa church. Kaya naman naata sa kainit sa pagpangalaga diya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Glory to God. Ay katulog, ikinahanglan natay reliance diya sa atong buhi nga Dios. Natay pagsalig, natay trust, pag-abot diya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mabasa na ito ka sa Proverbs 3:5. Sumalig ka kang Jehovah sa bugos mong kasing-kasing. No wala gingon ito nga, katunga sa imong kasing-kasing, kundi sa bugos mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Ikinahanglan nga sa atong pag-alagad sa Dios, ikinahanglan natay pagsalig diha kaniya. Kanang mo relate sa Dios ba nga mo'y tag-iya sa tanan. Ug di ta angay magsalig sa ato ang kaugalingon. Praise God, hallelujah. In serving God, we must to rely on Him. No, tanan jud atong itugyan diha sa atong buhi nga Dios. Kaya naman, we walk by faith. Ikinahanglan nga maglakaw ta diha sa pagtuos tong buhi nga Dios. Kay kung mulakaw ta diha sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa atong makita, dali ra ta ma-discourage o di gyud ta kalahutay. Kaya naman daghan tag makita nga dili maayo sa atong palibot. Kung mangalagad ka sa Dios nga imong tan-awon imong silingan, samot silingan mo sa imong kauban sa church. Kay di ba mailahan imong tinuod niya nga iya eh. Pero matag usa mangod ka nato na mga weaknesses. Ug mao na dapat ang atong masabtan. Nga dili ka dapat mosalig kanila nga ay siya man gani nga mayon nga ay okay ra nay kay siya man gani nga dugay na siya nangalagad, mas una para siya sa ako. Mahimo man gani niya kaning mga butanga. No, kabalo ta usay maayo ug dili, amen. Wala kinahanglan nga dili ta mo tan-aw sa tao. Kundi maginahanglan nga mo rely ta diha sa atong buhi nga Dios. Glory to God, hallelujah. Although wala ta nakita sa Dios, kay tungod siya invisible,
Praise God, pero gikinahanglan nga musalig ta diha kaniya. Praise God, musalig ta sa iyang mga pulong o musalig ta sa iyang pagka-faithful, pagkabalaan. Praise God, hallelujah. Di lamang ta mutuo sa Dios, kundi we rely or magsalig ta diha kaniya. No, di lamang ito ko nga ay Dios. Pero kabalo ba mo nga sinindot nga kanang nakay ginasaligan, di ba? Kana ganing tao nga kanang ginasaligan nimo, di ba lang isa paminaw okay ra mawadaan ko kay naaman ko duulan. Di ba nindot kay paminaw nga di kay ka mabalaka. No ana po nas to papangalagad sa Dios. Nga kung nagasalig ganito sa mga tao nga nasa kalibutan, mas damor ta nga musalig sa tag-iya sa kalibutan. Amen, hallelujah. Sa nagbuhat sa kalibutan, glory to God, hallelujah. Kaya ano man, dili ta mapakyas. Sometimes ang atong ginasaligan, kanang gipasaligan tag kanang sure na gyud ba? Di ba na panahon nga mapakyas pagani? Pero once nga ang Dios magpasalig ka nato, di gyud ta pakyason sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God, hallelujah. Muna sa pangalagad, ikinahanglan ang pagsalig diha kaniya. Glory to God, hallelujah. Kay daghan na ay faith pero wala nagarelay diha sa atong buhi nga Dios. Nagatuo sila nga ay Dios. Pero nganong kanunay pa man mabalaka. Di ba di mawasa ang kabalaka? Praise God, hallelujah. Nunay mga buta nga, daghan kayo ta ginakabalakan, pero mayroon nga, nagatuo man ko nga na Diyos nga makahimo, nagatuo man ko nga na Diyos nga makatagbo nining mga buta nga, pero maabot sa tong kinabuhi yun ang kabalaka, amen? Hallelujah, glory to God mo na, ikinahanglan mo ng panahon nga, dinita mo, lakaw, subay sa atong nakitaan, kundi mo lakaw ta subay sa atong pagtuo diha sa atong buhi nga Diyos. Glory to God, hallelujah. Patubuon nato ang atong faith. Kaya di ba dagang panahon nga sa diyang makaingot nga murag walang-wala na gyud and then ang nabilin sa atong pagsalig na lang gyud sa atong buhi nga Dios. Amen. O sa diyang ato ang gigamit ang atong pagsalig diha sa Dios, ang Dios nakahimo. Yes. Hallelujah, glory to God. Muna panahon nga kung sa diin nagkinahanglan kita sa atong buhi nga Dios. Praise God. Kung sa kumbaga, nagkinahanglan ta sa Dios nga mo'y atong saligan sa kanunay. Dili lamang sa panahon sa kinahanglan, amen? Kundi sa kanunay atong saligan ng atong buhi nga Dios. Glory to God, hallelujah. Sulayon dyan ta sa kanunay, amen? Sa atong pagtudiya sa atong buhi nga Dios. Glory to God. Pero kung gusto ta nga panalanginan ta sa Dios, hallelujah, kanunay patubuon nato ang atong pagtudiya kaniya. Glory to God, hallelujah. Kung gusto ta nga mahimong panalanginan ta sa Dios, kinahanglan niya mo rely ta diha kaniya, hallelujah, ug mosalig lamang ta diha sa atong buhi nga Dios. Glory to God. Sometimes grabe ang atong pagsalig sa ubang tao, amen. Pero mapakyas ra ta. Why not saligan nato ang atong buhi nga Dios? Glory to God. Why not nga atong grabe ka pagsalig sa tao atong ihatag kana sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God. Ganun man. Wala pa time nga gipakyas ko sa atong buhi nga Dios. Nga kanang sa panahon ganyan kanang kinahanglan gyud nimo ang Dios. Nay panahon ganyan kanang tawgon nimo ang Dios kanang kumbaga mahimo na nimo siyang last option, di ba? Tubagon pa man gani ta sa Dios. Usa pa ka kung mahimo nimong tanang option nimo ang Dios. Hallelujah, glory to God. Muna kinahanglan ang pagsalig lamang diha sa atong buhi nga Dios. Glory to God. Ikaw pa, may mutang vigilance. Hallelujah. 1 Peter 5:8. Magmalinawon kamo sa hunahuna. Managtukaw kamo. Ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sama sa leon, nga nagangulog, nga nangitag iyang matukob. Iginahanglan nga magbantay ta sa kanunay. Amen? Dili ta magkumpiyansa. Praise God. Hallelujah. Kaya naman, ang atong kaaway na ara sa palibot, kanunay nagatuyok-tuyok. Praise God, hallelujah. Kaya naman, Christian life is a warfare. Gubat ganing atong apilan. No, ang pagkakristohanon diri ingon nga kanang murag wala lang, kundi naatay giapilan nga gubat. Glory to God, hallelujah. Naatay tulo ka kaaway. Nga ato dapat nga kanang labanan ba? Una ang atong kaugalingon. No? Si Satan,
ug ang kalibutan. Isa grabe ta makatanaw sa mga tao nga kaaway nato. Wa ta katanaw ba nga mismo nga atong kaugalingon usa nga nahimong kaaway pud nato. Kaya naman, nay panahon gusto ta madug simbahan, pero imong kaugalingon dili kay kapoy, di ba? Ang imong kaugalingon naga kontra no nga dili kay nakagibati, dili kay nakay panginahanglan. Kung ang imong espiritu gusto unta, no usa nga atong kaaway ang atong kaugalingon. Og lisod kaayo buntugon ang atong kaugalingon. Amen. Glory to God. Hallelujah. No lisod kaayo kay kana na gani imong kaaway no pero ngano madaog pagyud ka sa imong kaugalingon. Glory to God. Lisod kaayo. Muna kinahanglan nga mahimutang vigilance sa kanunay. No kay kinahanglan nga mahimutang mubantay sa kanunay di ta magsalig. Glory to God. Bisan pa sa atong kaaway nga mo say Satan. Mo'y kanunay nagahonghong kanato sa mga butang nga dili maayo nga atong pagabuhaton. Glory to God. Ug ang kalibutan nga puno